Mga tricycle drivers sa Lapu-Lapu City padayong ng limbaso bisan pa man sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Apan nanawagan sila nga unta mahatag na ang ilang fuel subsidy. Ani ang report. Sukad Enero karong tuiga, mukapina sa 20 kahigayon nga nagpasaka sa presyo sa produktong petrolyo ang mga oil companies. As of June 14, musumada na sa 28 pesos and 70 centavos ang pagsaka sa presyo sa gasolina, 41 pesos and 15 centavos sa diesel, ug 37 pesos and 95 centavos sa kerosene, base sa pinakaawahing monitoring sa Department of Energy. Butang nga pas-anunon kaayo alang sa mga yanong tao kansang panginabuhian nagsalig sa pagpamasada sama sa tricycle driver nga si Alfonso Amistoso. Busa ang tigil pasada, wala sa iyang bokabularyo. Patay mig mo tigil pasada mi. Wala mi kanon. Nora na. Dayon lang yapon. Alag. Matud usab sa Filtoda, Confederation of Lapu-Lapu City Tricycle Operators and Drivers Association nga wala sila'y planong mupatuman og tigil pasada. Apan ilang nasabutan nga karong Hulyo 1 sa paglingkod sa bagong konseho, ipadangat nila ang ilang hangyo nga makapasaka sila sa plitihan. Sa pagkakaron, ang konsuelo lang nila ang executive order sa mayor nga nagtugot na sa full seating capacity sa tanang mga pampublikong transportasyon, lakip na sa mga tricycle. Oh, lima among padung dito nya usay nagbalik diri so lagma lang kay masudlan mi kina may starit. Di na mo manakay no kay adto man sila dito kay barato kung plate. Amuha nga 15 man ni amuha basak nga ila 11 ra man. Aminado usab ang Filtoda nga may ubang mga tricycle drivers nga mag-overloading gayud sa ilang pasahero aron lang makabawi-bawi sa gasolina. Pero sa pagkakaroon wala kay namo mamonitor kay nasigi na tahog saka ang kay bawag mo ang gasolina grabe na ron. Di mao na amo lang sa monitor pod nga way pasahero nga masakitan pud mo. Amo day mo action din mi og unsay mga reklamo sa pasahero. Panghinaot nila nga unta madawat na nila ang gisaad nga fuel subsidy alang nilang mga tricycle drivers. Matod sa DILG Lapu-Lapu City, naduso na nila ang listahan sa mga registered tricycle drivers sa Dakbayan ngadto sa ilahang regional nga buhatan, kinsa mauusab ang moduso niini ngadto sa hintungdang ahensya sa gobyerno. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.